ato ni balikan ang kaning problema dili ni sa Pilipinas. Kaning giingong Mr. Ludwig Umigat, which is very true. Ang giingon nga crisis global ni dili ni kay sa Pilipinas ra ang kanihit sa supply sa gasolina krudo. Krudo mo perti naging grabiha kamahal, samtang ang gasolina ni samot gapon pero arang-arang kay gamay mapakabot og gatos ang gasolina, ang krudo sa gatos sa kapin. Pero ang Malacanang ba? Ganun nagsweldo magin intawon ta ning tigpamutmut abogada ra ba? Wala man ni makalimao ilang itsura diha napita. Nag-create og crisis committee ang Malacanang, ang presidente niya, naas Malacanang mismo si Claire Castro, pag-ingon niya, niingon si DOE Secretary nga wa ko ng crisis on petroleum product. Kani, ang nindot lang yun anis na tabo karon tungod kay ang ilang mga kinawat, murag di pa man tumaon sa kay pinabto kamalita. Bisa pag moabot og 200 ang krono, okay ra mi. Pero ang mga pobre intawong kaayo, sige lang tag abono, sige lang tag subsidy, sige lang hatag AX, tupad, sige taghatag anang mga akap. At tanan ka ng akap, ayuda alang sa kapos na pamilya. At tanan hagbayang ang tanan Pilipino halos tanan naman ang ayudahan. Ang dili ang ayudahan garon sila si katong sinya atong Mayor Malabuyok. Si Susbida Mayor Badjan Mayor Idang sa Tanggilgiga. Kanaman diha ang ilang kuan, naman nila ang agawon nga si Peter Calderon. Pwede man ito, naghanang binalita tingali gan pila man giter. Sila raguiwa dili mabunog besa pag tag 200 ang litros krono. Ya Area Golias, di apo iya pati pud nakuha. Si Alan Kirante nagpingit na kay freeze ng iyang asset pero ilahawa ra. Naloko na. Idang yun na salamat agawon. Ilahawa, okay na mi. Mingo ka, karing sa upon, pwede naman kunong datuan is pahong. Ingon sila nga, okay ra besa pag 200 ang litros krono. Kaya ra. Mau ba? Sus gabi ha. Ang ilaharong mga kinawat ba. Di na po na mubo naman po kay value ang piso ron. Ang piso tingali ron kay gahapon sa 130 ang dolyar karon sinibalik 59. Pero ang nindot ra sa ilahang kuan, sa ilahang trend dito sa Amerika kay ningon ko murag ni subside man ang kuan ni Trump ayang kaisog. Ingon mas Trump 48 hours. Within 48 hours, bumpahan ko na tanan dihang inyong mga energy facility. Inyong Iran sa baho sa binili. Dayong 48 hours, di inyong Trump nga na-negotiation 5 days. Extend na to 5 days kaya na-negotiation. Pero, di inyong Iran siya, wa may negotiation, di ba na, wa man na sa mong vokabularyo. Asa man kitinood, anyways, ay kinsa may namakag, si Trump or si ang Iran? Pariyaras pangutana dito sa Malacanang, kinsa may namakag, si Claire Castro or si Bangag? Ang epekto ani haya ang luoy kayo. Ang kinabag-an sa mga Pilipino haya luoy kayo. Samtang ang nakagunit og binalitang kwarta, perting haya-haya. Nagpaduduwag basketball ang dagang kaigdadang malita. Peter Calderon Cup ko no, perting haya-hayas kanahan. Drom, orag ikaw ra kinakapaldok ta mas ginawa. Apelaria, apel si kani man daw eh. Kato si Jerome Awit. Sangin na ni kuan ni Edward Ligas unya punan pa ni Lollipop Uwano nga kontra kay Edward. Yahay kay pero hain mas tiren sa abid lagi. Ang kalatraba, hain aron. Nga katong giingon nga kada semana magkubra ang hingal nagtiren sa kalatraba. Mao ti upab sa una karon hilom pas amang. Mo mo tigkubra og komisyon, hain man ron. Na preso na or nagluling hayaw pa ipatago ra kay matod pa ni Jude Asidre. Wa gyoy responsibilidad og tulubagon ang kanhi speaker sa Ubos Bible Lauranan nga igaagaw ni Bangag si Speaker Martin Tambaloslos Romualdez. Base ko nun sa findings sa
Independent Commission on Infrastructure nga gibungkag na kay daan naman tong hinungdan. Patol malod kami kasi kan demotion kanimo. Ana wag yun na wag yun na magkanimao kay a day before ni pirma si BBM State of Emergency ni Salida man si Anti-Clear. Ingon man, lagi problema sa supply sa Pilipinas. Padungog na to tong kang Loren Legarda, Melbe, paliho ko dong. Kay murag arang-arang to na. Kay suko kay Loren atong diretso lang, Mel. Atong giingon ni Loren Legarda kagapon. Gabiha ay. Sus, ada pa ay. Miso na ang tracking, pertinag yung kunong mahala sa diesel. Matod pa ni Dudong Alan Chan, ha? Jai Jammer. Tinuod, di tabang ni. Pila may konsumo. Sige, go ahead dong. Ni Senadora Loren Legarda ang ibang miyembro ng gabinete kung sang-ayon silang may krisis pero walang tumugot. I could hear a pin drop. We must first admit that there is a crisis for us, for all of us, to act with urgency. And we must admit that it can't be the usual way things are. Wag na tayo lost in translation or nagmamaang-maangan na may krisis. Until we define it as a crisis, we will not act in record time to save our people. Lumabas din na hanggang 10 billion pesos ang pondo ng Philippine National Oil Company na pwedeng pambili ng dagdag na langis. Pero hindi pa magamit dahil kailangan ng basbas ng Kongreso. We want to activate yung funds ng GOCC natin to be able. Ay, undangan na. Ay, punta na ta sa Government Owned and Control Corporation. Jesus Cañete Celestial, may buntag. Sus, gabiha, bitaw yun. Kasi tinuod din eh. May tinuod ang problema sa Pilipinas. So, kanina, ang tracking business man kang Alan. Piting grabihan, mahala lagi sa krudo. Tinuod, I don't know ha, kung sa imong plano ng inyong mga trackers group, kung sa inyong plano, kay murag 30% mo itong ipangayo, 30 na ba yung karon? Mahal naman, itong tiwas, punan pa man. Murag si Trump, matod pang Ludwig Umiga, murag si Trump kahibaw nga nag-negotiation, maumaora sa pagya, maumaora sa pagya, sa una nga, akuray kahibaw nga uyab mi. Tinood, bitaw. Siya rin kahibaw na negotiation, ang Iran, wala mo siya di ko, wala man na sa among bukabularyo, matay. Bastang paita yun di pa Singapore mismo niingon nga pertin nga Singapore mismo nga pertig yung dato ana kumpara nato ping-it manggani tinol yun lima ka may tagdi pa na depende ng electric vehicle patanan atong gigamit kay murag sige lang maggubat mo na kumayo kanang mamutbot pa man sus gabi na Donald Trump murag ni kang akip tanaw ni ayay murag musukol kay mga Iran. Di po mo undang, bahalag mamatay sila. Sukol na mi. Ang malakan niyang niingon na nga, lagi krisis. Ano malibog, ang anong nag-create mag-crisis committee ang bang... Naloko na. Sa gabi ha, murag di ka makatuko sa ilang pangsulti ba? Kay, diripikas, tuo. Diripikas, Si Claire, mamutbot para siyang agawon madipinsa. Ang iyang agawon, wapon kaibaw nga. Uy, namutbot na Claire para nako. Ay. Tinluuya nga karon giingon si Escudero nga kinahanglan do na natay kasabutan tali sa mga ASEAN member countries kay 11 ni kanasod nakita mo i-host karon. Apil man ani ang Singapore, Association of Southeast Asia ni daghan ning nasura pero kita mo ilabing latan ani kay kita pinakapobre ini ani ni ang daghang kawatan minalita pa